O na kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niyadtong higayuna ang mga tinud-an ang adto kang Hesus ug nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Jesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog siya sa atubangan nila ug miingon siya, hinumdumi kini gawas kung mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao katong magpaubos siyang kaugalingon ug magpakasama niining bataa, ug ang magadawat ug pag-iinay sa akong ngalan magdawat kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel ato ang kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot kayo. Ang pinakatima nga gitudlo karon kanato ni Kristo pinaagi sa Biblia mao ang tema kabahin sa pagka mapaubsanon. No? Importante kayo matud pa niya, no? Kay konsultihan ko kamo ang matud pa din ingon sa labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpakasama niining mga bata. Sa ato pa, kung gusto di kitang makasulod sa gingharian sa langit, mas maayo kayo nga magbaton kita sa kinaiya sa pagka mapaubsanon. Doon ako'y amigo nga labihan ng datua karon, no? Labihan yung datua na. Dili kay dulo dato lang, no? Dili kay milyonaryo lang, bilyonaryo. Ug naamo yuta nga mga 10 hektaryas, kulo kwartahan na kano. 10 hektaryas o 20 hektaryas, may kwarta-kwarta na ka. Kanang akong amigo, 1,300 hectares ng yuta na. Dato dili. Dato kayo. Naa kay trapos kabuok, aduha kabuok, lungbed, kwartahan na kano. Kana akong amigo, 68 kabuok ng lungbed anak. So niya, dato dili. Dato kayo. Kabalo ka kung siya nakapadato niya ang iyang pagka mapaubsanon. Nagbiding sa dito sa tulong og kinsay mo kuan ba tulong sentral na siya gipanag-iya sa mga Tebes sila ni Arnie kuan sila si Pride minyong ang nakadaog kabalo kag kinsa siya nganuman tungod kay nakita sa mga tag-iya ang iyang pagka mapaubsanon. Niingon ang mga Tebes, murag mas musalig minimo kay mapaubsanon man ka. Nakita man ang iyang pagka mapaubsanon sa iyahang sultihan, sa iyahang pagka kining mga yung mahigyo siyang tao. No, ang uban og mo-donate og kapilya, mo-donate og sin, mo-donate og simento, duha ka sako. Siya dili mismong si kapilya iyang i-donate. Dili na iyong yuta palito na niya ihatag na sa mga tao og iya nang i-donate. Kuan dili kanang manghihatagon dili. Hilabihang pagka manghihatagon. Kung mangayo mong hinabang, no? Hinabang nangayo kay na hospital. Unsa man day sakit sa imong anak manam. Dako ning ulo. Dako ning ulo kanang gitawag sa English og hydrocephalus. Sa dana inyong anak dito. Ina patambali na. Ako ran tawagan dong taon-taon. Kabulo kang pilay na bayaran kay gioperahan man gyud wala ni donate og 5,000, 2,000. Pilay na bayaran 280,000 wala ra na problema. Manggihatagon dili. Grabe ka manggihatagon pero karon bali na niyang datua. Nalibog na siya kung unsa ug asa gikan ang iyahang kwarta. Nganuman, tungod kay mao man kanang gitudlo ni Kristo,
Kung kinsa katong magpaubos, ipataas. So tungod sa iyahang pagka mapaubsanon, no, sa Bayawan, kabalo kag pila ng ilang sound system, 1.5 million. Kabalo mo kisay nag-donate. Siya. Dili basta-basta kung mo donate. Dili basta-basta kung mo donate. Pero, matingala na po siya, nganong ingon ni ana ka kining daghan ang kwartang moabot. Kabalo kang kung sa hitsura ana, tawhana, maumaor ko na nako. Gatsulot sinila sa na, t-shirt, pero gwapo lang hinong kaing service. Ako, multi-cap naman gini. Hatag 6 million ka na yung mga kada daay mo abot nga mga kanang bagong modelo, palit yun siya na. Pitindagana na ka. Gani, there was one time, niliha ato ako may giingnan ko niya. Kining akong usang daan, ako na naihatag ni mo kundi ko mudawat anak. Hindi ko ka-maintain anak. Mga gwapong salakyan ba nga, wala na mauna siya. Daghan man siya kayong ingon niya. Ako na nihatag ni mong usa, naka-adik ko. Nga naman, daily ko mo gasto, maintenance sa anak. Kaya ko gani kayong mahal nga salakyan, mahal po ng pisa anak. May maning multi-cab, kaya tag 600 na ng pisa anak. Kanang mga dagkong sakyanan, tag 18 mil, 20 mil, patay kag pinaayo anak. Kung dili na mo yung atong topic, ang atong gitanaw is pagka mapaubsanon. Nga sa ato pa di ay, ang atong pagkamapaubsanon, dili lang katabangan sa Ginoo nga malangit, kung dili, dinhi mismo sa yuta, tabangan kaniya. Nga naman, tungod kay ang usa ka taong mapaubsanon, manggihatagon. Wala gyud taong mapahitason nga manggihatagon. Kalagmitan gyud mapahitason, perte gyud ang hangula. Magbutang-butang gyud na sa ilahang gate nga no solicitation. Dili yung kakaduol, anak. Mapahitason ko na. Pero mapaubsanon gani. Muna giingon sa mga pinulungan nga, ang taong manggihatagon, bisag wala, magpakanaa. Ang taong hangulon, bisag naa, magpakawala. Muna nga og kawatan, naa di ay. Natingala man ka, walay kwarta, unya pagkasunod adlaw, gikawatan. Wa man nakikikwartahan, gikawatan man lagi ka. Tanawa ra. Naa siya kwarta nga para kawat, pero dili para hatag. Nga naman, makawat man dyan, kay daghan naman kay kwarta makayang maning kawatan, kining hangulan, ipatag mo taning kawaton taning kwarta ini. Mga gulang, sa kasaray pangbutang ng ilahang mga kwarta, kay mga apo po, mulipot tapos ipang butang sa ilalong sa unlan, ibutang sa mga apo mo, suito kayo. Kawaton na nga si Lula, naanad man sa una nga, butang-butang, ras dughan, kayo ras dughan, iunlan og mga biin, yung mga kapo, kawaton na. Klaro, sa ato pa di ay, kini di ang atong kinabuhi, dili lamang, kining gitudlo ni Kristo kanato, dili lamang ni panglangit lamang, kung dili pang yuta pud ni. Ngano man, kini day pagkamapaubsanon, mao pud ay kini mutabang kanato nga medyo moasinso tagamais kinabuhi. Nya kalagmitan gyud sa mga mapaubsanon, mo itabangan sa Ginoo. Katong mga huluhangol-hangol gamay, moasinso magani na pero murag lubos. Ngano man, murag ang grasya pud bitaw. Murag dili pud kay duol. Pero katong mga manggihatagon mura og sayon kay mosulod ang kwarta, sayon ra po kay mo gawas. Muna gitawag sa mga pinulungan sa mga in English nga the more you give, the more you receive. So makakita gani kag taong baling pobrehha, hangol gyud na. Kalagmitan. Tao gani nga magkamang sa yuta tungod sa kawadon, hangol gyud siguro na. Yan naman. Mo manang napobre ko, wa man natabangis Ginoo kay bali mo nang hangula. Ultimo iyang kanang taong hangul bisan ra ba iyang kaugalingon iyang hangulan. Kabantay mo anak. Giyon sa mga example. Kanang ilhan ana nga nakakita ko ana dito sa bukid.
mukaon, dili siya mukaon og mga nindot nga isda. Kana gyud yang paliton kana perting lang saha nga kanang lata-lata ng kamay barato ra man na. Pero makapalit siya, palindaghan ng kwarta. Pero kung tagaan nimo siya mga patsadang isda, baling kusugang mukaon. Ang katong mga mahalon ba, ang patsada kay ginununan. Pero kung siya papaliton, ang iyang paliton ana, kalagmitan ana, katura gyud ang tawag nato og kining sa ngalan ng mga langsahon. Langsa nga makabukog nga mga isda. Kaya sa ato pa, ang iya mismong kaugalingon, iyang hangulan. So, dili mayo. Kaya nga naman, ultimo gani iyang kaugalingon, iya gani iyang hangulan, ang uban pa ka. Klaro. Klaro. So, sa atong pagpadayon ni Santos nga misa, usa kini kapag tulunan alang kanato kining gitudlo ni Kristo, no? Kinsa katong magpaubos, ipataas. Ya, kanang epekto ni ana, dili lamang panglangit, kung dili po sa yuta. Kalagmitan gyud mga manggihatagon, mo dali ra mo asinso. Kaya doon na may giingon sa in English nga, the more you give, the more you receive. Unya ka nang giingon ni Kristo nga, kinsa katong magpaubos, ipataas, mo epekto gyapon na diri sa yuta. Manindog palihog.